The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto, sa pagkamatarong ano ng tao sa Dios, mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. The entrance of thy words giveth light, it giveth understanding to the simple. Welcome once again kaninyong mga subscribers. Nining ato adlaw-adlaw pagtuon sa balaang pulo sa Dios. This is a doctrinal Bible study through the Balbido Evangelistic Ministry. Og aniya pag kita kanang concentrate nining atong tun-anan nga giluhan, hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Nawalang kanimo magtotoo, you know what to do. Gamita karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga gitawag nato og rebound technique, pagsugid tanan to mga salang nabuhat nga dawa ngadto sa tubangan sa Dios directly to God the Father. Kay human ni mumuhata ka na, ikaw mapunaw sa Espiritu Santo ug may balik ikaw sa imong pakigamit ay fellowship with God. And so you are ready again to continue in studying God's Word. Now for you unbeliever, ang imong buhaton, gamita ka ng imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Now palihog, apri ang imong Biblia diya sa Hebreo 2, versikulo 14, ug kini na kayon sa English. For as much then as the children are partakers of flesh and blood, he also himself likewise took part of the same, that through death he might destroy him that had the power of death, that is the devil. Now, ayaw kalimot nga si Ginoong Jesucristo was both God and man. 100% God and 100% man. That made our Lord the only unique person in the entire universe. Now, diez Colosas 3:12. Therefore, as God's elect of God, meaning chosen, eklektos sa Griego, meaning chosen, elected, or election, which is applied to the believer. All believers are chosen, pinanabi, or pinili. Okay? Now, kung bahin og predestination, dili ka na gimutan the provision of the sovereignty of God for you, believer, in eternity past, for your execution of the protocol plan of God. O akong balikon nga, ang magtutuo, gawas nun pa siya sa paggamit sa iyang kabubuton, mo pahimos ba siya sa gisangkap sa Diyos kaniya o dili. Ephesians 1:11, in whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will. Now kining we have obtained our inheritance, kinibahin kini sa atong predestination. Okay? Now, this is 1 Peter 1:4. Guys, good gihapon ka na panulundon, inheritance. To an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away,
reserved in heaven for you. Verse 5, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. Now, kinahanglan atong hinumduman, no? We must remember nga niya pakita niining katuigan nga gitawag sa English equal privileges and equal opportunities. Angay-angay nga mga kahigayunan ug angay-angay nga mga oportunidad. Gawas pa kini ang katuigan sa grasya, age of grace. Katuigan sa simbahan, age of the church, with all her mystery doctrines. Unya gawas pa gitawag kini mystery age. Oh, by the way, kung magisigot ka ni tag election and predestination, kining duha alang lamang sa mga magtutuo. Okay? Para na nimo nga magtutuo nga padayon sa pagsunod ng atong pagtuon. This is for you believers. God has already known in eternity past who would accept or reject salvation. Naibawan naman sa Diyos. 1 Timothy 2:4, ang Diyos desires all men to be saved. Apan ang Diyos, dili man mamugos. He doesn't coerce. He doesn't force any person to believe. Kaya kini, sa akong kanunay balik-balik, it's a matter of choice. Naranas pagpili sa tao. Episo 1:11, in whom also we have obtained an inheritance being predestinated. Now, whose will that you be born in this world? Kinsa man. Kinsa man kabubuton. Tubag, kabubuton sa imong mga ginikanan. Gusto? But whose will that you be alive nga mabuhi ka ning kalibutan? Tubag, ang Diyos. You see, election and predestination are only for every believer. Akong baliko na. Ang mga di magtotoo, sila ilabot. They have nothing to do with these two, election and predestination. Kita mga magtotoo had already been prepared. Giandaman na ta all the necessary assets. Ang gitawag kini sa Doctrinal, portfolio of invisible assets. Isang kapa na ta, giandaman ta sa Diyos for us to fulfill sa plano sa Diyos atong kinabuhi. Kaya binimo, ang Kristohanong paagis pag kinabuhi, dili mangod kasagaran nga paagis pag kinabuhi. Ug tungod kay di man kasagaran nga matang o paagis pag kinabuhi, kini nang inanglan lagi pud di pud kasagaran paagis pag tuman ini. You see? Unsa man gyud mga requirements nining Christian way of life. ROTMPP mo kanaya itong memory aid. Routine, organized life, through scale of values, making good decisions from the position of strength, perseverance, and persistence. You see? Unsa man tigi sulti sa Hebreanon 11:1. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Segundo Pedro 3:18, ayaw na yun ni kalimti. Apan, pagtubo niya sa grasya o kay balok ang Ginoong Jesucristo. See? Episo 1:4-5, having predestined us, He chose us before the foundation of the world. Segundo Corinto 5:17, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Now, usab ay kalimot sa Roma 8:28. God works all things together for good. Ayaw
sulti nga naman ning gitugot man ni sa Dios, ha? Pangdita na kay pag-antos. Mangutan na ka, naman ning gitugot man ni sa Dios? Ang may tabo na ko. Why did God let this happen to me? Sabi nimo, consequence will be good when you make a right decision. To right decision, God, mo iyawi. The technical word ni ining kanang resulta niini mao ang gitawag law of volitional responsibility. Na ang tao produkto ra gyud siya sa iyang desisyon. Apan diha sa Juan 1:12 kanang kinabat, as many as received him, to them gave he power to become the sons of God. 1 John 3:1, behold, what manner of love the Father hath bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore the world knoweth us not, because it knew him not. Now, kinahanglan mo una gyud ang God emphasis kaysa people emphasis. Okay? Unahon gyud nimo ang paghatag og empasiya sa Dios kaysa tao. Now, ang kanang direksyon sa gugma nato sa Dios gitawag nig vertikal. Apan ang direksyon sa atong gugma sa tao, for our fellow men, horizontal. Now, naghisgot naman tanini og eklektos, being elected, predestined. Ephesians 1:4 and 5 again, having predestined us, He chose us before the foundation of the world. So, pahimusli kanang imong panahon. Lukata kanang panahon. Redeem the time. Kaya matod pa sa pulong si Jesus, tungod kay mga adlaw, dautan na. Because the days are evil. So 1 John 3:1, behold, what manner of love the Father hath bestowed. Unya, all believers have equal privileges and opportunities to grow up spiritually. Now, kini mong butangan itong gisugutan, may nungdanon pag-awin sa atong kinabuhing Kristohanon, Espirituhanon, ng pagkinabuhi. Kay, kini mo ang tugon, hinunta, kabubuton, plano sa Dios alang ka na itong mga magtotoo. Nga kita makaawat, magmainawaton kita sa pagkamananaog ni Ginoong Kristo samtang din siya sa una niyang paganhi. Iyang gibilin kini mga spiritual assets o particularly sa great power experiment. You see? Si Ginoong Kristo mo ay nagabili niini o kita nadugtong naman niya. Now, kita kung mga magtotoo sa ako lang giningon, naatay pantay-pantay, angay-angay ng mga pribiliyo o mga kahigayunan nga mutubo ta, espirituhanon nga pagtubo. Pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. And as such, kitang mga magtotoo are not to compare. Dili angay nga kita mo ato itandi ba atong kaugaligon ngadto sa ubang mga magtotoo. No. Once we compare ourselves to others, so good na, we start to be in trouble. Now, like what happens to this Facebook craze, naga naman yun nga buang na yun ining kalakiha. You know how this uso naman God. You know how disadvantageous this Facebook thing sa atong espirituhanong kinabuhi. Kaya kasagaran mga tao karon na lahi na ang ilang mga pasiuna. Na inay magtuon sa pulong sa Dios to as Facebook. See? Ephesians 3:20,
Now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us. Inumdumi ang atong tumong. Focus, fix your eyes sa atong tumong. Our goal is spiritual maturity. Now, kini kung atong katuigan, church age, dili ni kasagaran. This is a unique period or age. Mao lagi ito, equal privileges and equal opportunities. So, niining katuigan sa simbahan, imanduan kita mga magtutuo to be inside nga na ta magapuyo diha sa operational divine dynasphere. That means makatuman kita sa protocol nga plano sa Dios sa atong kinabuhi. Kaya kita kung mga magtutuo mahimong pildiro or mananaog. We can either be losers or winners. Kini ko depende sa atong kabubuton. Believers are all provided by God equally. O nakita mo, equal portfolio of invisible assets. Kita mo magtutuo are going to be evaluated, diba? Himuan na batag pagtasal kanusa atol sa judgment seat of Christ. Human gyud sa rapture. So, kitang tanan, why excuse not to be a winner in the spiritual life? Mao na nga magmainawaton kita kang Ginoong Jesucristo sa iyang humanity. Okay? Sa iyang humanity. Hindi man ta maka mainawaton sa iyang pagka-Diyos. Nili. Hindi tao eh. Ang iyang pagkatao. And he was the model na itong mga magtuto, of course. Mananaog siya, ubuot po siya nga kita mahimong mananaog. It's a matter of choice, gihapon. See? Wala gina, makapiling ka, mahimong pildiro, or mananaog na arag yun na nimo. Therefore, diyan sa 2 Corinto 5:17, if any man be in Christ, he is a new creature. Bago ka ng tao. Bago ka ng binuhat. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Sumuna. Nga kita, giandaman tag mga panulundon, inheritance, tuwa na po yung mga escrublesses gahuat na to. Mga crowns, purong-purong, mga ganti mo na kung kita magmadinaugon sa itong espiritu ng kinabuhi, unsa isulti sa Diyos ka na to, inig atubang na nato niya. Well done, good and faithful servant. O ginaot, nga mo ka na isulti, kanimo magtutuo sa imo ng pagatubang sa Diyos. Okay? Din himahuman kini atong pagtuon sa hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Hinaot nga nakapupo ka mga pagtulunan niining atong doktrina nga giduputan, hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Salamat sa imong pagiguban, magampota. Salamat o Dios ning tanan nga grasya na among nakatunan gikan sa imong pulong may tungod. Niining doktrina, hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Hinaot nga kini, masilsil gayon sa among alimpatakan. Ingon nga imong mga anak, aron kami magmadinaugon sa among espirituhanong kinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.
Ingon ko nimo. Ha? Ingon ko. Ngunit kay, nadahan ko sa ini tubig. Hapit imnini sa ilo. Naman dihain siya ka. Kaya ba ito? Lumang ho ba?
Naka-ice cream ka? Hindi ko ka-briban ka. Na naman dahil si George. Ha? Katawa ko lang. Katawa ko rin. Namigya nga. Kinalaging gikuha ni si First Lady. Kasawang bumbungan niya si itinir sa Amerika kay involved drug sa kuan. Ito namatay lagi kuan sa Rustan. Tao involved. Sige sila kuan lang. Sila manong media. Yung murag vlogger ba. Ilang nakita niya kaon sa anang nuipit sa likbod o kaning lungmit. Ito nuipit pero dahon makita ko nuipit sa lungmit. Uy mo niya mo siya. Kananan. Takpan eh. Dia ko siya. Story yan hindi mga barkada o ano ilang binuang first lady sila nalagay involved drugs lagi sila kung bongbong hindi ka nagawal bongbong ilan man naging nagbangag ano ba mong istorya mo sulti hiwi-hiwi niyang baba. Social media. Dia magkasiyan. Minsan na mabubi. Ano yan? Ano kahinda? Apoy trabaho ito sa sa kuota na wato kay laban na mataaman kasi resulta sa doktrina basta ni doktrina di gyud dapat init naman din no. Gigil pod lain na pod kaya na naman pod.